Slide kayo bro.
Uy, gagi. Slide kayo bro. Ha? Slide kayo. Wala ka ba lo? Sir, naay mo agi sir. Gikan basa ba? Video. Pagyasa bro. Ay, naka 6 gear. Ano natumba pa ko 6 naman na. Gani. Yo. Sige lang, nabito kay. Ay, naba kay slider? Na sa Ah, tama ra. wala may gas-gas. Kana lang slider ni Salo. Slider po. Na-slide. Okay na ka? Ang ligid ba napay tubig bitaw? Ano ta ko limpyo ta. Hadlok din na yung nga na, no?